Sa labing ikasubo nga kasayuran, duha sa matag napulo ka tawo nga namatay tungod sa disgrasya sa kadalanan. Ugani, daghan niini ang mga bata nga 5 anyos ngantos 14 ang paingon ug nagpaingon ug gikan sa mga eskwelahan ug 15 ngantos sa 29 anyos nga nagmaneho ug miangkas sa mga sakyanan sa kadalanan. Matod pa ni Department of Health Central Visayas Regional Director Dr. Joshua Brillantes, sayang ang kinabuhi kung magpadayon kini. Subay sa Global Agenda on Road Safety and Child Road Traffic Injury Prevention, gikinahanglan nga makunhuran og 35% ang mga mamatay ug maaksidentes kadalanan sa sunod nga 5 ka tuig. Niini gikampanya sa Department of Health ang pagpaasdang sa inambitan nga responsibilidad sa pagmatngon ug pag-ampi nga dili makadisgrasya ug dili madisgrasya sa kadalanan. Sa pagbukas sa Road Safety Awareness Month, nagmotorkada apil ang mga bikers, mga motorista ug mga ahensya sa gobyerno aron ipakayab ang mensahe nga sa bagong Pilipinas ang bawat buhay ay mahalaga. Nunot niini milagda ang mga stakeholders sa Pledge of Commitment sa pagpaniguro nga mapatuman na ang luwas nga pagmaneho aron makauli sa pamilya nga walay kompromiso. Gikan diri sa Tagbilaran City alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.